Mga pre, mga yot. Ako markada nagdulag email. Seriously, what the fuck are you? Ako buhaton, magdula pong email. Sumuko na ko siya. Tanawa lang, hantot kinalasan. Go. Dura email siya. Wala lagi. Oo. Ah. Ha, patay ba? First night pa ako. Ah, 1 by 1. Oh my God! Email lagi. Savage! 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 Mas agavina. Ay, wow! What the fuck? Grabe. Ah, busit! Ay, ako. Buwaan mo mga ate, wag ka. Ang lawa na buwaan namin. Another one. Patay. Patay. Ay, wow! Sa mga ate, wala bataan eh. Dula, tag-ipil ba? Mungkay, wow! Gusto mo lang, ate ka, dula. Asa na ba? Sige, dagan, tabang, tabang, tabang! No! God, please, no! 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 Tabang, tabang! Ika, ay! Waan, mga ate. Kuan, una lamang ka.